Unsa ang basahon sa kamatuoran? Anaa ba kini sa Biblia? Ang basahon sa kamatuoran gihisgutan ni Propeta Daniel. Atong basahon karon ang nahisulat sa Daniel Kapitulo 10, versikulo 20 hangtod sa 21. Og miingon siya, nasayod ka ba nganong mianhi ako kanimo? Sa dili madugay, mobalik ako aron sa pagpakig-away sa prinsipe sa Persia. Ug human ako mulakaw, muanhi ang prinsipe sa Gresya. Apan, suginlan ko una ikaw, unsa ang nahisulat sa basahon sa kamatuoran. Hinuon, gisultihan si Daniel nga ang basahon sa kamatuoran pagasilyuhan hangtod sa panahon sa katapusan. Daniel 12:4. Apan ikaw Daniel, tak-opi ang basahon ug silyuhi kini hangtod moabot ang panahon sa katapusan. Daghang tawo ang mag-usik sa ilang kahago sa pagsabot unsay nang hitabo. Daniel 12:8 hangtod sa 9. Nadungog ko ang iyang gisulti, apan wala ako makatugkad sa gipasabot niini. Busa, miingon ako. Unya, unsa may sang putanan niining mga butanga? Mitubag siya. Lakaw na Daniel, kay magpabilin nga tinaguan ang kahulugan sa mong mga pulong, hangtod nga moabot na ang katapusan. Ang basahon sa kamatuoran mahimo usab nga makita sa basahon sa gipadayag ni San Juan, nga usa ka gamayng linukot nga basahon, diin gisultihan siya nga dili isulat kung unsang iyang nadungog o nakita, hangtod sa adlaw inigpatingog sa ikapitong anghel. Atong basahon ang nahasulat sa gipadayag 10:7 hangtod sa 9. Apan sa adlaw inigpatingog sa ikapitong anghel sa trompeta, tumanon gayud sa Dios ang tinago niyang plano sumala sa gipadayag niya sa iyang mga sulugoong propeta. Unya, nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit nga miingon, kuha ang binuklad nga basahon nga gikuptan sa anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta. Busa giduol ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniya sa gamayng basahon ug miingon siya kanako, kuha kini og kana, tamis kini sama sa dugos samtang anha pa sa imong baba, apan pait kun matulon mo na. Ang basahon sa gipadayag, klaro nga nagpasabot nga si Hesukristo lamang ang kordero sa Dios, ang leon sa tribo ni Juda, ang may otoridad nga ibunyag ang mga unod sa basahon sa kamatuoran, ug iya kining gihimo pinaagi sa ikapitong anghel, ang ikapito nga mensahero. Ang pangutana, kinsa kining ikapito nga anghel o ikapito nga mensahero nga gihisgutan sa basahon sa gipadayag? Kining ikapito nga anghel o ikapito nga mensahero nga mao ang instrumento nga gamiton sa Dios sa katapusan nga mga panahon aron ipaila ang basahon sa kamatuoran ngadto sa katawan. Ang dili katuohan nga kamatuoran mao kini. Pagkahuman sa libuan ka mga tuig, ang basahon sa kamatuoran sa katapusan gihatag na karon sa katawhan. Ang basahon sa kamatuoran gihatag kanato pinaagi sa ikapito nga mensahero, ang ikapito nga anghel, ang propeta sa katapusang panahon, nga ginganlan og Maria Divine Mercy. Ang Maria Divine Mercy mao ang pangalan nga gihatag sa Ginoo kaniya. Siya ang ikapito nga mensahero nga gihatagan sa tahas nga makigsulti alang sa ngalan ni Jesus, ang kordero sa Dios, sa mga silyo nga nasulod sa basahon sa gipadayag, aron maandam ang kalibutan alang sa iyang ikaduhang pag-anhi, samtang siya mag-abli niini. Ang unang mensahe sa Ginoo gihatag kaniya ni adtong Nobyembre 9, 2010 sa alas 3 sa kadlawon. Adunay 1,330 ka mga mensahe ug 170 ka mga kusada sa pag-ampo, unom ka litanya ug malanlain nga mga pag-ampo nga gidiktar sulod sa 4 ka tuig. Ang unod sa Book of Truth o basahon sa kamatuoran anaa sa 5 ka volumes nga libro. Alang sa kaluwasan sa mga kalag,
aron pagpildi sa dautan ug mapagaan ang mga kastigo. Sa mensahe kaniadtong Hulyo 24, 2012, klaro nga gisulti ni Jesus kang Maria Divine Mercy nga siya ang ikapito nga anghel. Ikaw, akong anak, ang ikapitong anghel nga gipadala aron andamon ang mga anak sa Dios sa pagbag-o sa ilang pagtuo aron sila maluwas. Samtang imong gipadayag ang mga tinago sa sulod sa 7 ka mga silyo nga diin ako, si Jesus ang kordero sa Dios, mag-abli karon makapasok ko ikaw sa kadaghanan. Nanawagan ako kaninyong tanan na nakaila ni ining katapusang pagtawag, pinaagi sa akong ikapito nga mensahero, nga gihatagan sa otoridad, nga ipadayag ang 7 ka mga trompeta, ang sulod sa ikapitong silyo, samtang ang koro sa mga anghel, nangandam alang sa mga propesiya nga mabuksan, imong Jesus. Niini nga mensahe ni Jesus nga gihatag kang Maria Divine Mercy kaniadtong Abril 29, 2012. Gipasabot ni Jesus ang mga panan-aw ni Daniel ug San Juan. Ang propesiya nga gihatag kang Daniel, sa diha nagasultihan siya sa pagsilyo sa basahon sa kamatuuran, hangtod sa katapusang panahon, kung kanus-a ipadayag ang mga sulod, ania na karon. Mga gipadayag, gihatag usab ngadton San Juan Evangelista gihatag ang kabahin ra. Apan ang uban nga mga sekreto, gipakita kaniya pinaagi sa nilukot nga 7 ka silyo. Wala siya gihatagan sa otoridad nga ibunyag ang mga sulod. Hinuon, gitudloan siya nga ibutang ang mga nilukot nga pasahon o kaunon kini. Aron ang mga silyo dili mabuak, ni ang mga sulod mapadayag hangtod ni ining panahona. Pinaagi sa pagtulon sa basahon, usa ka timailhan ang gihatag sa katawhan. Pait kaunon, ang kamatuoran makapahadlo. Imong hinigugma nga Jesus, ang kordero sa Dios. Dugang mga kinutlo gikan sa basahon sa kamatuoran. Si Jesus niadtong Hunyo 7, 2011 nagkanayon. Kun ako nagpadala og mga propeta sa kalibutan, libuan ka tuig ang milabay, nan ako magpadala kanila pag-usab ni ining panahon aron pag-andam sa kalibutan alang sa kun kano sa ako mobalik pag-usab. Ang unang mensahe ni Jesus ngadto ni Maria Divine Mercy niadtong Nobyembre 9, 2010 nagkanayon. Ang ordinaryong katawhan mao ang kinahanglang mag-una sa dalan sa pagpakaylap sa kamatuoran, mahitungod sa akong ikaduhang pag-anhi, tungod sa paspas nga pag-uswag sa espiritual nga kangitngit nga gipakaylap sa ateyismo ug sa pagdagsang sa satanikong pagsimba sa masulubon ug dili mapasalamaton nga kalibutan. Karon, ang simple nga mga kalag, ang matuod nga mga magtotoo, ang kinahanglang mubuhat ni ini nga buluhaton. Imong Jesus. Ang atong mahal nga inahan, sayang unang mensahe, niadtong Nobyembre 8, 2010, siya nagkanayon. Anak ko, aduna ikaw responsibilidad nga buhaton o kinahanglan nga dili ka mutugot nga adunay mopahunong kanimo. Ang kamatuoran kinahanglang mugawas. Timani ang akong mga pulong karon. Ang basahon sa kamatuoran mao ang labing dako nga gasa nga akong gihatag sa kalibutan. Sukad gipadala ko ang akong bugtong nga anak aron sa pagtubos kanimo. Akong gitugyan kining bililhong gasa aron maablihan niini ang imong kasing-kasing. Mahigawas ang imong kalag gikan sa pagkadugtong niini sa mga tentasyon sa yawa ug makatabang sa pag-andam kanimo alang sa akong gingharian. Dios Amahan, Pebrero 9, 2014, Mensahe 1042, Book of Truth. Nagdala kini kanimo sa kamatuoran, dili lamang sa pagpahinumdum kanimo sa akong mga pagtulunan, kundili sa pag-andam kanimo sa mga pag-atake sa akong simbahan nga mo resulta sa kalaglagan sa mga kalag. Imong Jesus,
Abril 3, 2013. Ang basahon sa kamatuoran, magpadayag usab kanimo akong minahal nga mga sumusunod. Sa plano sa akong amahan, aron matabangan ka sa paghimo, sa tukma nga mga pagpangandam nga gikinahanglan, aron makasulod sa bag-o ug mahimayaon nga paraiso sa yuta. Kung wala ang basahon sa kamatuoran, kamo, akong mga tinun-an, mahisama sa mga karnero nga gidala sa ihawan. Tungod kay kinahanglan nimong masayran nga ang imong pagtuo sa Dios, mahagit, ug daghang mga paningkamot ang himuon, aron mapapas ang tanan nga mga timaan kanako sa Hesukristo, gikan sa nawong sa yuta. Imong Jesus, Abril 3, 2013. Ang inahan sa kaluwasan, niadtong Enero 31, 2014, nagkanayon. Hinumdumi, nga gitamay ni Satanas kini nga misyon, tungod kay mawad-an siya og binilyon nga mga kalag, tungod niini. Ang pulong sa Dios, nga anaa sa balaan nga Biblia, ang daan ug ang bag-ong tugon. Ang pulong sa Dios, ang kamatuoran, gihatag ngadto sa kalibutan, pinaagi niini nga mga mensahe, pinaagi sa gasa sa balaang espiritu. Kini nga mga mensahe gipresentar sa Santisima Trinidad, ug mao lamang ang matang niini nga gitugyan ngadto sa katawhan, pinaagi sa usa ka propeta. Ang hinungdan, mao nga kini ang katapusan nga misyon, ang katapusan nga porma sa balaang komunikasyon ug panginlabot nga gipresentar sa kalibutan tungod sa akong ikaduhang pag-anhi. Ayaw gayud pagpanghilabot sa gahom sa balaang espiritu, kay kini usa ka seryoso kaayo nga sala. Mahimo nimong ilimod ako ang imong Jesus o ang balaanong mga mensahe nga gihatag kanimo sa akong hinigugma nga inahan ug ikaw mapasaylo. Kay kamong tanan adunay katungod sa pag-ila sa maong mga balaang mensahe, tungod sa inyong gasa sa kagawasan sa pagpili. Apan kung imong gisalikway ang balaang espiritu, ug gipasipalahan kini sa publiko, kini usa ka walay katapusan nga sala, ug usa lamang ka milagro nga gitugutan sa Dios nga amahan ang makaluwas sa imong kalag. Kinahanglan nga magpakahilom ka kung nagduha-duha ka bahin sa bisan unsang mensahe sa Dios nga gihatag sa kalibutan ug pag-ampo alang sa manalagna. Pag-ampo usab og sundang imong pagtuo ug padayon sa imong mga paagi sa pagpasidungog sa Dios. Importante kaayo nga buhaton nimo kini. Pinaagi sa pagpahayag sa tingog sa balang espiritu nga daotan, ikaw sad-an sa usa ka pagpasipala sa ingon kadako nga proportion nga kini giisip nga usa ka dili mapasaylo nga sala. Imong Jesus, Agosto 8, 2012. Kinahanglan nga dili nimo isalikway ang mga pagsulay sa Dios sa pagdala kanimo sa kamatuoran. Siya akong tunhay nga amahan, nahigugma sa tanan og kini nga misyon gitagna. Iyang gidala sa kalibutan ang mga tinago nga anaa sa mga tagna nga gihatag ngadto kang Daniel, ug unya ngadto sa iyang pinili nga disipulo nga si Juan nga ebanghelista. Ang basahon sa kamatuoran anaa sa publikong pagpadayag, ug importante nga dili nimo isalikway kining balaang basahon. Ang imong minahal nga inahan sa kaluwasan. Si Jesus niadtong Agosto 7, 2012, nagkanayon. Kini mao ang akong katapusang misyon sa yuta, diin ang balaang mga mensahe gikan sa Santisima Trinidad gihatag sa kalibutan. Palihog, tabangi ako nga sultihan sila nga gihigugma ko sila. Ipakatap ang akong pulong ug akong padilaabon sa usa ka pagbati sa pag-ila ang ilang mga kalag. Dili igsapayan kung isalikway kanila akong anak o akong minahal nga mga sumusunod. Ang tanan nga gikinahanglan mao ang pagpabasa kanila sa akong mga mensahe. Imong Jesus, Agosto 7, 2012.